Wala pa'y social media sa panahon ni Jesus. Pero iniglakaw na niya ngadto sa public places, thousands ang magpunsisok niya. Bisag moabot pa siya ngadto sa mga daplins dagat or ngadto sa bukid, ngadto sa disyerto, mga tao libuan ang mosunod niya. Mura ba siya magnet nga kana ganing basta imong agi diha sa mga metal mo pilit ba mga metals. Mao na sakto gyud kayo ang description. Sakto kayo ang description nato sa kanta na para ni Santo Niño, kanang Bato Balani sa unsa man? Kana mo importante kayo. Bato Balani sa guma o gugma? Mo na siya. Tungod kay ang gugma sa Dios mao may hinungdan nga nabuhat ang kalibutan. Gugma ang sinugdanan nganong nabuhata. So doon na gani tao nga magpakita og gugma, mamagnet kita ana. Gi ana, lingiyay mong tupad ing na magnet ka nako. Ing na no. Og di ganina mulingi nimo pasabot, wa na siya ka experience sa imong gugma niya. Di ba? Ganahan kay ta ana mamagnet kita kanang tao nga magsigig higugma na to, mamagnet na. Nya unsa may unag yung buhat sa gugma. Love is creative. Creative ba ang gugma? Di gina siya mahutdan og mga pakulo sa iyang kinabuhi basta nahigugma, di ba? Kanang nahigugma birthday sa akong asawa, nyag nahigugma ang bana. Sige gani siya kung sa kaya akong i-surprise akong asawa, no? Nyang asawa sad kung nahigugma sa iyang bana, mag-anniversary ni karon, unsa kay akong i-surprise akong bana, puol naman kay itong style na kusuna, maghimo kog bago. Creative kay nang gugma, di ba? Unsa mamong na nagluya man na inyo mga naong. Parehas sa na ba kano, musimba ka karon, musimba ka ug nahigugma kas Ginoo, do na jud kay style nga himuon aron nga ang active ka ba? Amo na ikaduhang quality sa gugma. Love is active. Gani tawgon na siya proactive. Kana bang mag-una siya ba? Dili siya maghuwat nga naay mahitabo, kay ang tawag na reactive. Ang gugma is proactive. Ana. Nga ikatulo, ang gugma restorative. O doon na may naguba diha, i-restore na sa gugma. Kabantay mo anang maglalis ba, mag-away. Unsa may gigamit ana inig-away, nganong nabungkag ilang relasyon, wa man na mo gamit og gugma. Ang gigamit ana, unsa man? Garbo, kasuko. Tanawa inig hupas sa garbo, hupas sa kasuko, makaamgo na sila. Nya musugo dayong text ang usa, I love you. Unsa may sunod? Hoy. Mubaw sa tong usa. Love you to. Kita dayon na, gakos dayon na. Restorative na, restore na ang ilang relasyon. Ambot ka ang relasyon aning ato ro mga politicians, ma-restore pa ba ka ni? Ang nag-impeach o ang gi-impeach, ma-restore pa ka? Ma-restore dili. Depende. O mo practice sila gugma katong 215 ka congressman nga nag-impeach sa vice president, o mo gamit ang vice president o gugma, or sila bakang 215 mo gamit o gugma, ma-restore.
Kay karon nangabuak man gyud hastang mga constituents, ang mga botante. Hala, nagkatibulaag na murag yung mga murag katong iro ganiha ba nga nagbugno. Saba kayo ang social media. Ako gud mura na lang kog pulan magkuan. Ang reaction bas mga tao gubot yun, gubot. Napagani dihay gipost sa social media nga dunay nangumpanya nga usa ka kana ganing congressman nga nakapirma og impeachment sana kulit-kulit og maayo sa nanambong, gilabay ang microphone, ni biya, ni walk out sa stage. Nya ni singgit dayon ang mga nadungog sad kayo, ni singgit sad ang kaning mga katong nanambong ba. Signature pa more, pirma pa more, ana. Gilabay niyang microphone, ay kay sige siya yaw-yaw. Wa amot on sige buhat atong ni kalit nang siya anas microphone, pak nang hipos, singgit tayo na makpak. Sige, pirma pa more. Naku, kapuya yan no? Nga naman, tungod kay ang kalibutan karon wa na mo gamit og gugma, ang gigamit kwarta. Kung ang gugma creative, ang kwarta unsa man destructive, makaguba. Kung ang gugma sa tong usa creative, proactive, ang kwarta reactive ng kwarta. Mulihok ra na basta naay mahitabo niya ang kung ang gugma sa tong usa restorative, ang kwarta unsa man na siya destroyative. Nabay word nga destroyative. Kana bang ang nindot gubo na sa kwarta, gubon basta na nay kwarta. Gipang post masad karon dia social media, pagka nindot daghan kayo nga mga namirma kanang 215 gipang post man na karon, wa pa magi ko mahumag sige tan-aw, sige kog sunod anang ilang ipang post, gipang review unsay relasyon aning 215 ngadto sa gi-impeach nga vice president kaniadto. Gipang review ba pagka nindutas ilang relasyon. Ana gakos ikakita ana gyud napay mo speech nga sigig yung daig ana, pero karon ni pirma naman og usara gyud ang akong nakita nga ilang gisigig singgit diha sa social media tungod ra gyud sa kwarta, millions, billions of money ang gigamit kwarta. Pagkaluoy gid nato basta mosud na ning kwarta. Muna si Jesus tanawa ha sa unang pagbasa sa Book of Genesis, paghimo sa kalibutan wa mo gamit ang Ginoo og kwarta. Sa upat ka adlaw karon nagihisgutan sa creation of the world, dili kwarta ang gibasihan. Kita kaning atong simbahan, kwarta man ni atong gibasihan ani asa man mo barog og wa tay millions nga mga donations nga nadawat kanang kapilinya di Fatima, di man na mo barog kun way mga millions, pero ang Ginoo ang iyang gigamit ang gahom sa gugma. Giling niya imong tupad ing na kay kwarta niya ing na ba na kay kwarta muingon gani nang wa mauro ba gini atong sagad iging na kay kwarta niya wa koy kwarta. Moingon kay nang wa say kwarta kana tawhana minus kay naggugma. Minus kay gugma. Ang mga santos ang gigamit sa nila gugma. Mao nang nahimo sad silang attractive. Kana bang maka-attract sama ni Santa Scholastica iyang igsoon si Saint Benedict. Nagtago ra gud to sila didto gud sa bukid. Pero mo ang mga tao manuol ngadto nila. Ana, kinsang asawaha dinhi nga maka-attest nga ako father, akong bana mangita gid na nako, malipay gid na siya moabot nako. Taas ang amot.
Wa man gud mo magamit og gugma, siging pangita anang kwartas bana, pangayo anang kwarta, destructive kay na. Kinsa mga banaha dinhi nga pangitaon gyud asawa kay ang asawa murag gid siya og kana ganing mahimasmasan or maunsay tawag ana, murag gid siya ma-comforted basta moabot na ang bana. Taas ang kamot mga bana. Butlang. Kinsa ninyo dinhi ang malipay jud kaayo basta nana ang inyong parish priest. Taas sa kamot. Hawa sa iniisa. Kasi ginaging na mahirap ang balhin kay. Depende lagi na kung mogamit tag kwarta, bungka ginatong relasyon, pero mogamit tag gugma, manggawas ang dagkong kwarta. Kanibitang nang donate nato dinhi, whole world guni ginagmay kanitong slot pilar gunang 1,000, 500, 100. Pero ngano mang daghan kaayo nang hatag, pulos-pulos gini sila nga higugma. Paghatag nila sa kwarta, way kapalit. Kasagaran sa atong mga politicians, sad to say, mupagawas gani sila kwarta, do na ginay word ayaw ko kalimti. Pero ang kaning mga Diyos nun, muhatag nagpabor, muhatag nagkwarta, muna ilho nato ang mga politicians nga tinuod nga nagmahal sa atong nasod, kanang muhatag nga way pagpangayog baos. Kana bang mga tao nga dili kay magsigig hisgot sa kwarta, dili nila ipagarbo ang ilang dagkong kwarta. Kana mo itinuod nga politicians, kapoy na kaayo ang pagsigi natong pangayo ug ayuda aning mga taong kwartahan kuno. Kay nagtuotag sila'y makasulbad sa atong problema sa nahitabo karon sa atong nasod, makasamot og problema kining mga taong kwartahan, kining mga taong tawgon natong mga elite persons, rich persons, destroy our nation. They destroy our relationships. Sad to say. Muna mo balik tas Ginoo. Gugma ang atong gamiton. Ug sayon na nailhon ang gugma. Kay bisag dili na nimo isangyaw mo ana na. Tanawa ha unsay resultas gugma nga gigamit ni Kristo. Giayo ang mga masakiton. Karon gisiro ang budget sa PhilHealth. Kaklaro ana. Si Kristo ang tanang masakiton gidangat to niya. Giayo niya. Wa mo gamit og kwarta, pero ni ay mga kwartahan nga gahisgot og 6.32 trillion nga budget, zero ang PhilHealth. Dili na nato maklaro, kaklaro ana. They are bad politicians. Nya niingon pag yun nga ako no'y pundo nga 600 billion nga wa gamita sa PhilHealth mo nang gisiro nila para gamiton ang 600 billion. Nya naaroy findings nga gipagawas gikan man tingali to sa dito kuha ba to, ombudsman ba to, nag gideclare nga ang PhilHealth bankrupt by 600 billion pesos. Bali di ay ambot og hala i-verify na ninyo kay ako nakadungog raman ko diha sa mga balita. Pero ako lang ba mura kog isip pare nya mo ingon ra ba sa uban nya ikaw Father wa ka makinahanglag kwarta. Yes, I need money para sa simbahan, pero di ko ganahan og kwarta nga gikan sa garbos mga tao. Mo nakabantay mo diri wa gid tay ginganlan nga donor. Nay uban mahiubos nako. Naagani ko'y mga suod nga kaila nako nga mga dagko ginang mga negosyante. Wa jud ko kadungog nga nagingon sila nako, Father, muhatag ko ani. Isibya niya ako ngan ha. Pero naipipila nga mo attempt. Pwede ma-mention akong lola, akong lolo nako, sorry ha. Di ko mo mention na ay mo donate na to din higtag millions, na ay tag 100,000. Di kita mo mention. Ngano man aron dili makaingon ang mga tao nga ikaw maoy author aning maong kalambuan. Kay in the last analysis ang Ginoo ra gyud author. Kung nahigugma kang mo donate, hala palit og slot,
Slat lang. Ang atong isigig Sibya, pila na kaslat ang nahalin. Di ba? Wa gyud tao. Kay kanang ni-donate para sa Ginoo, ang nihatag og 1 million o ang nihatag og 1 centavo, puparihara na og value sa Ginoo. Kadtong biyuda nga mihog og duha ka dako, nilabaw pagani ang value ato para sa Ginoo sa nihulog og dagkong amount sa kwarta nga 10% ra sa ilang income. Ang biyuda iyang gihog ang 2 centavos nga iya na gyud tong nahibilin og katapusang kwarta because it was given out of love. Mga milyonaryo ang ato mga politicians kasagaran. Gibak-apan sad sila sa mga bilyonaryo nga mga businessmen and rich people. Pero sa tan-aw sa Ginoo ana, lapok ra na. Tungod kay ilan ang gibuhat ang paghatag o gamayng share kunuhay sa mga tao apan ang bugti mao ang ilang kadaugan. Nya inigdaog na nila unayon sa tanila og tigba sa atong luyo, pinaagi anang graft and corruption. Daghan kay na sa social media. Nalaroy mayor nga nisulti, isog mo kay na siyang nisulti, ambot unsa sa kay iyang kasinatian. Iyang gisulti, pilay corruption. Usa lang na ikakuana, akong nakita ang social media. Kana bang suga bas daan ba? Kasi tawagan na, kana bitang ibutang sa daan. Street light. Sa iya ditong analysis, nasayop lang sa ko, kadali-dali sa ko to. Ang value ana, mga naara ko no sa kada meter, ang value ana, naara ko no sa mga 200 mantingali to dollars, ang kada meter ba? Niya ang gi-charge ko no dinhi pila to basta mo diferensya og mga duol-duol 10,000 ang diferensya ba sa actual price o sa charging dire 10,000 pila ka millions or ang mga suga nga gipamutang sa tibuok Pilipinas. Nya ang butangan unta kuno ana corner ra kay para maklaro mo kanun balaod pila ka meters diri nya corner. Ang street na gyud ngadto butangan mura na lang dekorasyon ngano man kay naay ginansya kada usa ana naay ginansya. Usa lang na ka aspeto sa korupsyon nga gipasiugdahan sa atong pipila ka mga leader sa nasod. Nya diin man nagikuha gikan sa atong mga buhis. Mura pag mga slat-slat ba kana mga buhis nato nga gipangsigig hog diha nato ginagmay mga charge anang atong gipamalit tangag mga vat-vat ana. Nya ang atong mga leaders magsingon pay your tax religiously. Gukuron dayon tas BIR, pay your tax. Masira ang imong business nga gamay sari-sari store, pay your taxes. Ngano man kay tuwa ditoy gaatang magampo ta nga maghigugmaay na ta, no? Love restores the goodness of the world and let us restore this goodness through Jesus.